Straight to the point. Now aton tagag pagtagad mahigala kay mao lagi na kining kinabuhi sa tao dili gyud matagna kay si Congressman Romeo Acop usa sa mga active nga mga members mahigala sa Congress, usa sa mga active nga mga membro mahigala sa Quad Committee. Kung nahinumdum mo ana sikat kay ni si Congressman Romeo Acop. Ang background ini usa kini ka military general o police general, particularly sa Criminal Investigation and Detection Group. Ang iyang ranggo mahigala sa diyang pagbiya niya rangguhan sa mga kailangan Chief Superintendent, equivalent ka na og Brigadier General. So kinis General Acop, pagawas niya mahigala sa PNP, nag-sud siya mahigala sa Congress, idagan pagka politician, mao ni iyang picture, no? Usa siya sa mga maayo mo dag pangutana diha mahigala sa Kongreso. Og dunay mga inquiries nga himuon, no? Kung makakita mo sa pinangutan-an ni Acop, gyud, iya nagamit ang iyang pagka-CIDG kaniadto. Kining iya mga higalang pagka-chief mahigala sa Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, kaniadto mahigala man ni sa Criminal Investigation Service, CIS. Karon ginganlan na karog CIDG. Siya maoy head diha. Ang iya mahigalang skills sa investigation nagamit gyud sa diha na congressman siya, nga din siya mga higala maoy mangutana labot na sa mga inquiries nga himuon sa Kongreso. Straight to the point. Sa ubos balay balauranan, ang usa sa mga nakapasikat gyud ani ni Congressman Acop ang kining pag-investigate nila mahigala sa confidential funds ni Sara Duterte. Kay kinis Congressman Acop, siya mahigala maoy overall vice chairman sa Quad Committee. Gitawag nag Quadcom kay dunay upat ka mga committee ana nga naglangkob. Joint investigation sa upat ka mga committee. Upat ka mga committees. Hinumdo mo? Committee on Human Rights, Committee on Dangerous Drugs, Committee on Public Order and Safety, o Committee on Public Accounts, Accountability, mga sukitig paminaw. Ang overall chairman ato mauto si Robert Barbers, Congressman Robert Barbers, kabantay mo. Si General Acop or Congressman Acop, siya maoy overall vice chairman. In fact, siya mga higala maoy kay military man sa kaniadto, si IDG man siya, naswito siya anang confidential funds. O siya mga higala maoy nakapalutaw niya ng isyo nga ang gigamit ni Sara Duterte mahigala nga mga pangan, kining Mary Grace Piatos ang nakapaukay anak kini si Congressman Acop. Straight to the point. Kay swito man siya mahigala labot anang military operation, considering nga PMER ko ni. Ang background ining Congressman Acop mahigala usa kini kagraduado sa Philippine Military Academy, magiting class of 1970. Unya kini ang nisod siya sa iyang karir sa pagka-pulis og nisaka sa mahigala. Dali naman musaka ning PMER ka mga sukitig paminaw. Lahi man ni og kananaang ordinaryo ra ka in taon nga musod sa pulis. Musaka gyapon ka sa ladder kung may kag performance pero mura lagi kag nagsaka ba ka nasaka kag hagdanan. Dugay kayo. Pero kanang PMER ka mura kag nisakay elevator oy. Ato ni agi katawa mahigala ka ng paspas ba ang promotion, no? Paspas laktawan na nimo na inig kasod gud nimo inig graduate nimo sa PMA, automatic gud kang commission officer. Di gud ka moagi og non-commission officer. Daghan ko ng ang umuagi kag non-commission officer. Gikan sa PO1, PO2, PO3, is PO1, is PO2, is PO3, is PO4. Grabe imong mga agian. Mo na mga ang nga imong agian, but kung graduate ka og PMA, Philippine Military Academy or Philippine National Police Academy, muditso na ka og second lieutenant. Mo na nga paspas ang pag-abot nimo pagka general. Kung inana mga higala. Kuno kini si General Acop, Brigadier General kini pagawas niya sa Philippine National Police Organization. Nisod sa pagka-politiko, nag-congressman o sa iyang pagka-congressman, nagamit niya ang iyang skills sa investigation didto sa mga inquiries nga himuon mahigala sa ubos balay balaoranan.
In fact, sa ako nag-iingon tungod kay Suito siya sa military operation, PNP siya sa una, general, inaning sa ADG, naghaman ng mga intelligence funds, na iya yung nasakpan dito nga dunay Miragres Piatos nga gigamit si Sara Duterte. Sumuto yung gipadako mga higala nga isyo. O mo ni dako yung isyo ano ni sikat ng Miragres Piatos ang naghimo anak mahigala ang naka-discover anak kini si General Acop. Pero speakas bahin kay General Acop nahibaw sa siya anak intelligence man siya mahigala suito man siya anak sa mga intelligence nga funds o pasikot-sikot kahibaw po siya nga dili gyud kamo gamit sa tinuod nga ngan. Straight to the point. Mahimo nga dili Miragres Piatos imong ingan, pwede pong pangan sa mga isda, pangan sa mga hayop, pangan sa mga prutas, kay naman ka sa intelligence nga kuan, kinini ang community. Pero kining iya pud to mga kaigalaan, no? Kinini ang iya pud to mahigala nga kinini ang mga pamaagi. So mo nang sikat ni si Acop mga kaigalan. In fact, kung nadayon pa ang impeachment ni Sara Duterte, usa siya sa mga prosecutors nga mo prosecute mahigalang Sara, wa lang madayon. Nato paminaon ha, ang tipik lang sa iyang the way mga higala mangutana si Acop during the time sa Quadcom hearing. Ingon man ang katong time nga nibisita si Presidente Duterte dito sa Kongreso. Unahon ta sa tong sa Quadcom hearing kuno dong, natay clip ato dong. Katong sa Quadcom hearing sa katotoang kuan mo na ni siya or napailain ani katong kuan. Katong sa confidential funds pa. O si kanina lang dong. Okay dong. Ay beto paminaon. Are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the court. Sir, I will go to court. Opo, pero Oo, that is pero where- araw-araw, you are depriving a person of her liberty while I await that is precisely the point, ma'am. the... If our action of detaining your chief of staff is against the law, I think the proper remedy, and I think you are a lawyer, Yes, sir. the proper remedy is to go to the court. Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas? Ang sinasabi ko lang po ay sundin Oo. po natin yung batas Kaya dito nga, sa sir, House. sundin natin yung Kasi batas. nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso. Yes, sir. Sundin natin yung batas. Why will you penalize, punish Yusek Lopez for an act of the president? Madam Vice President, that is the decision of the committee as a whole. Sana po respetuhin po ninyo. Have any question in so far as the actions of this committee are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the court. Sir, I will go to court. Opo, pero Oo, that is pero where- araw-araw, you are depriving a person of her liberty Okay, cut. while Freeze dong, freeze. O, mao ni siya ang kini ang matawag nato mahigala og nagka tinubagay si Sara Duterte og si kini ni ang Congressman Acop niadtong panahon na kay giilamang gidetain kadto si Attorney Lopez mga maoy chief of staff mahigala ni Sara Duterte at the height of the investigation kini sa confidential funds. So mao ni mahigala si General Acop, Congressman Acop, ang iya mahigalang way of questioning sa diha mahigala labi pa sa si IDG pa siya nga medyo sweeto siya sa mga tactical interrogations nagamit niya dito mga kagalaan sa Kongreso. Dito sa iyang pag-serve na isip overall chairman mahigala sa Quadcom, no? Quad Committee. Ining upat ka mga komitiba nga naglangkob pag joint investigation sa confidential funds ni Sara Duterte. Anya, pagbisita po ni Presidente Duterte dito, ilang invite dito mahigala sa Kongreso, napod mahigala kung taga-sample dong names. Asa man kamo ni mo ni sa names? Nabatay Pin video. po ba ano? yung pagkarinig Sige. ko kanina, Mr. President, that you would volunteer to go to the ICC and have yourself be investigated, Yes, sir. provided the funds will be... Yes, sir. Baka magkatotoo po yun, Mr. President. May magbibigay ng pera eh. Sir, mas mabuti yan siya makapasyal ako. Wala man talaga silang makuha sa akin. Thank you, Mr. President. Now, pero doon sa statement po nyo kanina, I don't think you would want to volunteer simply because you wouldn't want persons who are colored white to judge you. Tama rin po ba yung pagkarinig ko? No, I'm
open to, I'm a public official, sir. So I am open to public scrutiny and public judgment. Official ho ako ng gobyerno. Yes, Mr. President, pero narinig ko po kanina na dun sa pagtatanong ng isang kasamahan ko na you wouldn't want to be judged by white persons. You would rather want to be judged by Filipinos, your fellow Filipinos. Yes, sir. Hindi ko... when it comes to the dispensation of justice, hindi ko... I do not have the respect and the whatever sa mga puti. They have always looked upon us as inferior ever since. That has not changed over time, many years. I would rather that I be heard, I be prosecuted by a Filipino, heard by a judge, sentenced, then I can appeal, then if it is affirmed, then I can go to the Supreme Court, and the Supreme Court says that I go to jail, wala namang death penalty ngayon, I would willingly go to prison. Sir, basta Pilipino lang. Wag lang foreigner. Ayaw ko yung puti, sir. May sentimento ako sa kanila. Maraming salamat po. Totoo rin. Okay, so mo na mahigala si kini ng Congressman Romeo Acop. Makigalaan. Daghan ang nalipay ni Congressman Acop sa iyang pamaagi mga higala sa iyang pag-question no, diha sa Kongreso. May man sa mangutana in fairness niya mga sukin tigpaminaw og unya kinini ang ni kuan lang ni karon kinini ang panahon mahigala sa kang Sara Duterte nga investigation o katong kang Duterte ang amahan medyo samot og ka dako to mo ni diha sa mi butog mayo iyang pangahan no kini si Congressman Acop unya in fact usa unta siya sa mga prosecutors nga natudlo mga higala nga mao mo prosecute ni Sara Duterte kung nadayon pa ang impeachment mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Pero mo na nitaliwan sa salaing kalibutan sa pangidaron nga 78 anyos og mo nagiingon mahigala lagi nga ang kinabuhi sa tao di gyud nato matag-an no sa mga investigations nga gihimo mga higala sa Congress usa sa mga active nga mga congressmen usa sa mga higala sa mga aktibo labi na sa pag-cross examine og mga witnesses o niya kinsay magdaho mga higala ining sitwasyon na karon no nga ni taliwan na siya sa laing kalibutan mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. So muna nga ang kini ni ang ato mga higala pahasubo ngadto sa pamilya mahigala ni Acop og ingon sa mga higala sa katawhang Pilipinon kay usa man ka congressman labi na sa iyang distrito didto mahigala sa 2nd district sa Antipulo mga sukin tigpaminaw diin siya usa ka congressman. Ang uban mura og para nila lahi ang ilang reaksyon labi na kato mga kinini ang mga supporters ni Presidente Duterte pero sa pikas nga bahin basta inani mo kong kamatayon ang ato lang mahigala nga naapod ang ato pod niya mga pagpadangat og mga pasubo no og hinaot niya mo pahulay sa dayon mga higala may his soul rest in peace og ang iyang pamilya mga kagalaan magmalig-on sila ini karong pagtaliwan ni ining Congressman Acop. Pero mo lagi na no nga usa kini kalaing pahimang no nga kining dunay mga butang nga beyond our control. Dunay mga butang nga bisan unsa ka kagamhanan tan-awon, unsa ka kini ang unsa ka kadato, unsa ka kagamhanan apan dunay mga butang nga dili nato makontrol. Kay magisgot lang ka mga higala og ibutang tag hospital panalitan kwarta-kwarta lang og ma-ICU mga kagilaan di man basta-basta gyud mga higala nga og ibutang tag ICU ni si Acop mga sukid tigpaminaw mahal man nagbayranan sa ICU makasustinir man gyud ni mga sukid tigpaminaw no pero kini ni ang wa gyud in fact namatay siya dai siyang kwarto gani dai no heart attack wa mada gani sa hospital mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Sa atong nahibaw-an mga kagilaan matud pa nga ang report mahigala nagbutyag nga kini si Acop
ug ang iyang anak mahigala doktor man ni anak day, Dr. Carla Marie Acop, misuway pagsulod sa iyang room ug didto nila mahigala napalgan nga diha na sa saog nag-ubo. No, matod pa. Nag-ubo ang iyang kini si Congressman Acop uban sa iyang duty nga nurse adtong panahon. Si Acop gidala mahigala sa Assumption Hospital alas 10:20 sa ni ana mga higalang Sabados gabi, but was eventually pronounced dead mga alas 10:56 mga sukit ti paminaw. Straight to the point. Gidala sa ospital pag diha sa siyang kwarto giatake, at dunay duty nurse day siya day. Sa diha mga higala nga pagsuod pa sa iyang anak, didto na siya nag-ubo sa iyang saog, kauban sa ang duty nurse, og unya kinini ang gidala siya sa tambalanan. Ingon ang nurse mahigala nga angay sa dalhon, pagdama kagalaan alas 10:20 didto sa Assumption Hospital, pero pag abot dito mahigala gideclare gyud. Kon pa ila pang gisuwayan pag revive, no? Kini si Congressman Acop, but mga alas 10:56 gideclare kini nga wa nay kinabuhi. Straight to the point. Mao kini mahigala ang lain nga mga mapamalandungan nato. O makita nimo mahigala si Acop wa punigi kahadlukan ang Vice President mahigala iyang gip cross examine, si Sara Duterte mga sukit di paminaw, nagkalantugi pa sila mga higala ni Sara Duterte, unya iyang gi cross examine mahigala ang kanhi presidente Rodrigo Duterte. Maayo ang iyang mga line of questioning, pero anto damha mga kagilaan nga sa iyang kalig-on nga makita nato ang iyang kalig-on diha mga kagilaan sa investigation. Naana day siya gihambin day nga sakit indekin. Sa pangidaron nga 78 anyos, nitaliwan sa laing kalibutan mga kaigsunan. Heart attack kini apan ato nahibaw-an nga di ay bag-o lang sad ni nga dunay kidney transplant kini si Congressman Acop, no? Kidney transplant. Apan ang kining iyang namatyan matod pa heart attack. Okay. So ni adtong kuan ni adtong November ni dunay kidney transplant siya. Okay, so mo ni mga kaigala, no, ang mga panghitabo diri mga higala. Natay mga butang gyud sa atong kinabuhi nga dili unto matag-an sab mo na importante nga ready lang kita sa kanunay, no? Labi na sa atong espirituhanon nga aspeto sad sa atong panginabuhi. Okay, standby mga higala sa atong dugang pangisgutanan unya, atong tiwason ng isgutanan labot ni Cabral. Kay to ana, nabalik na matod pa mga higala sa panimalay niya. Kini si Undersecretary sa DPWH nga si Cabral. Ato ni hatagag pagtagad may standby lang una sa ato pabalik ipadangat usa karon ang Element 558 Manila nga mosunod na karon dayon, mosunod sa atong mga lokal nga mga balita unya mobalik ta mahigala sa atong dugang pang mga komentaryo o atong balikan ning kamatayon ni Undersecretary Maria Catalina Cathy Cabral.